Kamera gyud nagsaba-saba diri sa unasan. Sa baang mawataan na has mayo. Tang-tang ba? Adohong nga mi sa daplin ay kapoy may binira sa mong tiin nga nangalubong sa lapok. Manguha ko na sila pasayan. Taong kanila pagpanguha wala sudsod. Na usay hapa-hapa na sa first time nilang ang mga first timer ng mga nanginhas. Ito yung mga sabaw. Sa una, manginhas. Nakasuway na po panginhas. Pero kining mga batos, wa ni kasuway panginhas man. Karon pa may nakasuway. Karon pa ni ka-experience. Tagan ko nung kainangambak. Tagan ko nung kainangambak mga kamamsig pasaya. Nagkakuli pa itong kaingo. Nagkakuha sila. Uy, babasa ng bag papa niyo. Kami lagi saba-saba dari sa unasan mga kamamsi. Ini lagi mga tawhana nagsaba-saba sa kaunasan. Soy, ay pagluhod-luhod ya, baro-baro. Unsa man to ni mga bata, oy. Kabuang gid mga bata.